Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Sigurado ka, Ping, nga karon ta anhion? Dili ka kita rin anihon. Ang ato yung sityo, ang anihon. Oo, lagi. Ang atong sityo lagi. Karon lagi. Nagsugod naman kuno. Tuktukon naman ta. Ana pa ta mo gawa sa bahay aron i-disinfect. Mao ba? Sige, maghuwat lang ta. Pero wa may kisaw no. Wa man tay mabati nga kisaw sa gawas. Mao lagi. Ay layo pa tingali sa ato. Ang maghuwat lang yun ta. Mao. Oo, nanay kisaw, Ping. Uy, mo na na. Ay, lilion ko no nato, Ping. Ay, ayaw lang gud. Maghuwat na lang gitag na ay manuktok. Ay, dili man ta mga ble. Muli-li raman ta. Ay di na nalagita mo supak sa ilang tugon. Di na naman tandaan nga, gipahimangnuan naman tandaan nga maghuwat ta nga dunay manuktok una ta mo gawa sa atong bahay aron ilang i-disinfect. Nahala, sige. So kay ilang gamiton rin, no? Alkohol raman ko no gihapon na, Ping. Espesyal tingali ng alkohol kay nganong sila manggimubutang na to. Nganong di naman lang kita tagaan o binotilya. Mao tingali. Espesyal gyud tingali na, Ping. Dili gyud tingali kadot ang virus kung mabutangan na taana. Si Tekla to. Uy, nganong nisyagit mas tikla? Uy, okay ra kay nangatawa man. Ay hinoon. O ehon sad baya na Tekla. Hapit na tagring kay sila na mas tikla. Duhan lang kabay kita na. Ay, murag naa naman sila sa atong tugkaran. Mga blinata. Maghuwat lagi ta doon ay manuktok. Ay, kadugay basad manuktok. Leg! Naana. Naname! Barong lumuli ha! Ay mo kayo! Time para god. Bumbero lagi mo. Patay! Anya! Ginoo ko. Abi na kong mamatay na ko. Ako sad. Abi na kong mamatay na ko, Ping. Grabe, Mayor, eh. Way tiktihik sa alkohol. Limahan kag trucks bumbiro gamit o nagipasiritan ta. Sarog makadohol pang-virus. Mo lang. Wa dili mo sultihi sila Kuya Piping sa pamaagi. Nagapunga-punga in taon kuno sila oy. Hapit sila malumos sa gipasirit nga alkohol. Wa na ko magpahibaw nila. Ngano nangangin man sa kuno ka? Wa sa tingali ka kapanagangsa. Ha? Di sa ingon na, sis. Naglikay na mong ko. Kay baw na gud ka nga. Kadaghan na disgrasya sa Kuya Piping tungod sa akong mga tawag. Pero karon hapit gihapon sila madisgrasya tungod kay wa ka manawag. Sa ato ba? Ako gyapong sa, sis? Ako gyapong sa? Ha? Sukol ha. Ayaw kalimot. Nagpaabot ko ni mo.
ayaw pag-surrender. Oh, oh anak, dili ko mo surrender. Yampo ko. Tanang segundo, nagampo ko para ni mo, ma. Way puas ang akong pag-ampo. Kung dili kay ako, Rama, dagan ang nagampo para ni mo. Mao nga, sukol yun. Ayaw padahaan ang virusa. Oh anak, musukol ko. Dili ko magpalupig. Sige, ma. Mag-video call lang niya ako balik. Pahaway lang una. Sige anak. Sige, Padre. Salamat. Babay, anak. Bye, ma. Diyos ko. Diyos ko. Lord, salamat. Salamat kay mi-fight good si Mama. Pero narigid siya magkamot ang iyong kapalaran. Ako siyang isalig ni mo. Sayod ka unsa nagkamahal si Mama. Sayod ka nga siya lang ang akong pamilya. Sayod ka unsay ni asa kong kasing-kasing. Sayod ka sa akong kahadlok. Sa akong kahingawa. Pero ikaw ang nagbuot sa tanan. Huwag ang imong pagbuot lang ang matuman. Diyos ko, kapay na kaayo ko. Halos di ko na maantos ang kasakit sa akong kalawasan. Lisod na kaayong akong paginawa. Pero di ba ko anda mo biya kang James, kang Padre James. Ug daghan pa kong wa mabuhat nga angin akong buhaton. Mao nga mangayo ko sa imong kaluoy. Maluoy ka, Lord. Nagwahi pag akong kinabuhi. Akong isaan. Sultihan ko na si Felipe. Sultihan ko na si Felipe nga iyang anak si James. Diyos ko, akong isaan ni mo. Sultihan ko na si Felipe sa tinuod. Nga siya ang amahan ni Padre James. Sultihan ko na siya sa tinuod. Mao nga maluoy ka. Lugwaye pang akong kinabuhi. Lugwaye pa, Diyos ko. Hoy, nang hupaw mangugas atubangan sa pagkaon, Ping. Pasaylo ako, Ginoo. Naunsa man di ay ka? Ambot. Wa mo ko kasabot kung gibati. Hoy, pagtarong, Ping, ha? Unsa man ang pagbati, ah? Unsa man, naglain nimong lawas? Tingali gi-virus na kadiha, ha? O grabe siya ni mo, ha? Oh, wa man kakasabot sa imong gibati. Basi ka to pa ning pagkaligo na to alkohol gikan sa hose bumbiro ring. Oh, bitaw sad no. Ako bitaw, Ping, daman-daman nun pamans na hitabo. Wa pagyud mawas atong huna-huna atong hitabo, ah. Murag hangtod karon gidada pagito nato. Oo, uy. Liman ka bago nga. Sugatong kag hose bumbiro inigawas ni mos bayo niya. Pasiritan ka. Kumusta naman kaha si Angela, Ping? Oh. Nasod man lang siya kalit sa akong huna-huna. Ginoo ko. Oh, hala ka, Ping. Ngano man kahang kalit man siyang nasod sa akong huna-huna. Wa kaha nga. Ginoo ko pasaylo siya sa iyang mga sa dinipa siya sa kalibutan. Ay, paghilom, oy!
Pataka man lang kag yaw-yaw diha. Aw, usa ba day? Ay imo namang gipatay si Angela God. Aw, ingon manggug ka. Ingon day kung patay na siya. Pataka raman taong ka, oy. Wa magog ko mag-ingon, Ping. Aw, wa ba day to? Unsa gud day? Ay, Ginoo. Pasaylo in taon ning akong bana nga nagpataka lang og yawit. Pero seryoso, Ping ba? Oh. Kumusta naman gid kaha si Angela? Ay, kabayong pakaan. Yawa, mas nag-apil ni mo, Gring. Oy, tubaga na. Bis, matingali ang duha kay wa may ditubag. Hello, Padre. Oh, hello nang. Abi na kog busy mo. Nangaon mi, Padre. Sorry kaayo, hawa gidayon ako wa na ko matubag dayon. Ha? Oy, sorry lang ha. Sige, mutawag lang kog balik. Naistorbo na noon mo. Pasensya gyud nang ha. Hello? Hello? Wa na. Wa naman. Tawgi. Amo tawag raman ko no siyag balik. Murag na ikog to pag ingon akong nangaon ta. Imo sang gisultihan. Ay ang. Di ingon man siya nga abi ko no niyag bisita. Kay wa ta dayon makatubag. Mautong akong giingnan nga nangaon ta. Sam kay tuyo ato niya, Gring. Ay, bagdali na lang tagkaon, Ping. Aron kita na lang manawag ni Padre. Sige, baby. Ang dalion na niya. Tubig ko. Oo. Tubig. Ay, ayaw sa paghinangol dihan. O, tanawa na tukan ka na hinuon. Nakabasa di ka sa gipost ni Father? Oh, sis. Lipay bitaw kay ko. Gidungog yun ni Lord ang atong pag-ampo. Sakto gid ka, bro. Gidungog gid ni Lord ang atong hiniusang pag-ampo. Recovering na iyang mama. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord yung kay nang. Og salamat kayong tanan nga nag-ampo para niya. Dili gyud mahuman ang akong pagpasalamat ninyo. Ay, kanindot anang balita, Padre. Oy, salamat sa Diyos good in town. Kano saman siya makagawas, Dre? Actually, wa pa gyud siya magka-recover totally nang. Pero nakaistorya na nako ang usa sa mga doktor nga may atiman niya. Si Dr. Danilo Marquez nga showing good signs kuno si mama. Ay, salamat sa Ginoo. Di anas to'y piping ni mo. Kamu na sa'y pagsulti, Padre, oh. Sige nang, palihog din yung piping. Hello, Noy. Pader! Hello, Pader! Okay na ka, Noy? Murag nagkurog lagi ka. Bitaw, Pader, ambot na unsa ko pero okay ra ko, Pader eh. Nakaihi kas ibong purol, Ping. Hello, Noy? Gano ka, Noy? Pader, manawag ra ko. Emergency, Pader. Bye. Kanya naman eh. Uy, ambot ni mo. Ako may pangutan-on.
Ma, lipay gyud kay ko karon nga nagtan-aw nimo nga wa na gitaod nga oxygen ug uban pa. Grabe gyud akong kalipay, ma. Gimilagruhan jud ko sa Ginoo, Pader. Salamat sa imo mga pag-ampo. Ug sa ubang tawo, ma. Mga tawo nga dili gani close nimo, pero way puas ang pagampo para sa imong kayuhan. Kung makagawas na ko, kung makapauli na ko sa ato, tagayon niya ako sa mga numero nila. Kay tagsa-tagsaon ako sila sa pagpasalamat.